Ay, salamat. Nakakonjug ko, nakahawa ko sa kampo. Asa man balay nila Sarge karon bay? Ingon siya kinaday ko ilang gate kay Brown. Pangitao sa sunod ako si Sarge, uy. Asa naman to siya ron bay? Ay, mo na dyan yung balay nila Sarge. Kinay Brown nga gate. Ayo! Sarge! Ayo! Sarge! Dili sa itugtog sa gate ba kay magubana. Di ba tabungol? Ito yun dong. Hala, nakalimot na pagka sa kuha, Sarge. Ako ni mong batos-batos sa una. Buti? Yes, of course, ako. Uy, kumusta ka? Moro gyapon, polis lang gyapon. May ganyan kagawas kung sa kuno kampo, uy. Abi na ako nakagawa sa zoo. Ayaw po na ano, eh, dito po biya kagikan. Kumusta mga keking ang mga army dito? Ay, mga laki dito, Sarge. Balik-balik lang taon. Ugan na kay ko dito. Gusto ko makatilag bagong putahin, Sarge. Batang ikubiri to ko din, abi. Tin, ayaw ka balakat, Tin. Mas lami diri sa syudad, Tin. Daghan kay kung ikarito sa imo, ha? Hala ka na, Sarge. Bet you kin ako na ba? Gusto nyo na akong dagkog lawas, dagkog nuts. Ay, wala akong bet. Sus, oy, kadaghan na diri, ah. So, tabi kay init kay May niya. painit siya kayo ay. Karoon pa ka magpasulog. Diri na to istoryahan, ali. Go. Tin, lingkod diri, Tin. Kay mangunta sa tag-cake. Go, diri, paligura ko. kalikod. Perfect. Namin nakadili na init. Diba, o diba? Asa namin yung pasabog na laki, uy? Kunyang pasabugon, tika, di ko aulat. Ayun lang, Sarge. Pasabog na sa bukid. Pasabog pa dyan ko ni mo din ah. Go na! O sige, ulat diya, kaya ako tawagan. Hello, Paploy. Adto na gud sa balay, di kay nay mason. Si Mason! Ipataka naman ka, Sarge. Uy! Paploy, pwede ka makaari dire? Pagdali please. Okay na daw, Day. Okay na, Atong go. aton maabot, ha? Basta oras. Basta, dali na ka. Excited kay kauga kay ka. Langan, ugad yun kayo. Wat lang. Hey, by the way, na ako yung chika si Muha. Sama na. Na-promote na ko asa major. Uy, mas dako na ranggo sa kuha, Ay, Day. of course, dahil sa paningkamot nandiyan na ako. Ay, sabi natin ka, kasi nakalimot ka. Basta ang respeto, ha? Ako ang Alangan. yapon. Major na ka. Basta, si mama ba niya ko gikan, no? Salot ka po ko si Muha, may problema na. Dapat lang. Eh, atay man ni si Sarge. Uy, anong gipatawag naman po ko ato? Kung saan ang po kinahanglan niya sa kuha? Sarge! Sarge! Ay, salamat, niabot ka. Saan may tuyo ni mo sa kuha, Sarge? Gipato mo kung naman asang ninita, oh. Ako'y bisita ba? Sa bisita, kisa man na. Ang bato sa una, karon major na. Kana! Kana siya, oh. Sus, ginoo ko. Isuga, bagnaw nga na. Hinaya yung tingog, kumpiyansa ka, major na. Atay na medura na nga. Mura man si Freddy Aguilar, Sarge. Iso sinusawa di pa, Pluto, mas matiunan kag pusil niya, babungkag ni mong ribs. Yang unsan mo today tuyo ni mo sa kuha? Ay, i-celebrate yung tanang mo yung pagka-major ba? Nangita, may ugmacho dancer. Ay, macho dancer, pilay hatag ninyo, Sarge. Mahata lang yung mga 3K. Triki ako na lang, Sarge. Ay, dili lang, iro di, mapakan ka. Suta na, Ah, suta. grabe po ka, Sarge. Ako na lang, be. Wala ko'y kwarta ba? Kay pili ang likos ganina. Ay, dili, nangita, naglain. Ay, ka na macho-macho, ba itong tao, eh? Tay, manan niya ako, yung mapapangitaon. Ikaw na yung bangita, kaya maragdagan kag kaila di, ha? Nakoy kaila nga. Naka-kwento siya, si tawagan ng magkanahan ng Sarge. Naka-gym. Naka-gym Ay, ba? kana akong ganahan. Sige, Naki, naka, six packs to. 6 packs. Basta sure makang kwarta hatag niya siya. 3K pag mas bet mo admit 800 38 naman. Nakang komisyon na Sarge. Oh, tagaan kag commission. Sige ha, bantay ka ha. Sige pangita na be, magdali be. Magdali ba? Sarge, monan na mo rito sa kuha. Asa man kapayat taonan na, uy? Di na ko na, beb! Dati ka, inawayan po kay ka, mura biya kag kargador sa barko ha. Stop, itaan ko naglalaki Sarge. Sige na pagdali be. Komisyon na. Oh, commission tagaan commission pagdali na. Ako'y go. bala. Go. Dapat lami ha. Tin, okay na tin, negotiable na. Go! Basta ako katuha, akong favorite ha. Oh. 6 packs yung tagdag ko kay mga muscles. No worry tin, kaya yung gi-offers ako naga-gym daw. Ingan akong Gusto bet! na ako eh. Basta bet di mo ha? Tsaka ya kay kasalumera biya ka. Kung bet jud kayo, pasensya tin. Hala! Mas na kay budget na mo. Tsaka na bagong po sweldo, ma'am. Gamay na sweldo ni mo eh. Mga po, sige. Dalo ng business no salon. Uy, pero nabala ka ba ko ay? Abi lang ko katoy mo pa rito sa kuha. Sa makapayat ato, uy. Isa na naman to kabadyakan. Kuha naman to, tumba naman to tanan. Isa way pakatin, buhat ako si Freddy Aguilar. Hello, wow! Si Ahajong gikang baba, no? Grabe yun yung Lakers ba? Gitagaan agad ng plus 20. Pildi na po sa Warriors. Selen, matay ganina kung pangita sa imo ba? Sa man kayo sigo kasukas traba. Ano man?
Madagit di kag iro ng buanga ka. Grabe po ka, oy. Tangdo ka mangita mas ko ah. Ang sakay na ako i-upir sa imo nga ba? Pangwarta ni. Upir pang martaon sa na. Si Sarge ba nangitag match dancer? Nya. Di man kinadawat no, tanaw akong lawas. Noon, ay, ati apod ni mo, gamito na po ni mo akong lawas. Sana ako na po yung mga ibala dito ah. Tricky ang hatag ni Sarge, di ka musugot. Igor ka magsasayaw, mga adunis-adunis, di ka musugot. Pijit na, Tricky. Nagsabot niya ni dito no, siya na mo hatag komisyon sa kuha. Imo na tong Tricky. Bantay ka ha. Basta sayawan lang to ni mong major niya. Major? Sa tita, G, kayo nang hinlan po kwarta. Sa una may luod, ana. Ay, apod na ito naman sa mga Gina. Tara na. Tara, tusa lang kong kaluod. Matay ni yung trabahoan ni Pat Sure nagigayaan ni. Ay sig reklamo ba, reklamadura po di mo. Basta ang importante, mga kwarta ta. Bantay palpak lagi ni kay sampak yun Di lagi ni balpak. Sarge! Sarge! Yes! Abdi, sakot! Mau na siya. Tin! Mautin! Mau Mo na. Okay na ni Major? Okay kayo! 112%. Daw? Ayun, so, Ejected! Ejected! Yung carbon loading ba? Carbon loading siya to eh. Good. Pero pa ko kita yung na tao. Aman, kapos mo ako sa yawan. Mauna. Mura naman ako nagpapa. As di lang mo bahala na ako nang magpapa. Ang importante, makakwarta. Di na. asa yeah. Dapat magsayaw? Dito lang sa sulod. Sulod? Unsa may kuanan ni kanang Ikaw ka naman macho-macho. Nakani, Ang gusto na ako kay malingaw ko, mawala ko yung stress ko ng Kaya basta ka na. malingaw ko nimo ha. may Pero kanay kaya nga, ha? lagi na ko yung nga trabaho. Tara na! Lako na. Sunod na mo dito ah. Tin! Enjoy your time. Kaya na kayo na mo namin sa Len. Tanong nga sa ayaw ah. Pagod ni. Bangkoy mo ng kurang para diha ka na grindan. Okay, enjoy your time, Tin, for you. Thank you sa pagkatiman. Uy, nakakasulit. Sarge, alisa! Kadit lang! Ha? Kung saan naman po? Napay kulang? Saman. Pwede mo extra anin niya? Pwede na gyapon, Tin, basta mag-add lang tag-PF. No problem, ako bago akong sweldo. Okay, pag-add lang, okay. Continue! Ate, sa mga pangungan ng mga buwangan ni. Alam mo, nagnakulangan ko. Di ko masatisfied sa sayaw-sayaw lang. Gusto ko more performance. Kaya na magsapaningot ko. Sayo, rumagingon sa kuha. Sige na, good. Karoon naman, good, di ba? Bayaran matigda ko, pero di mo gusto. Wala ka naman ko. Dili, lagi ko kay sayaw eh. Kontrata sa... Ano? Gawa! Alin din, kulo yaw! Kul! Kulo yaw! Kul! Ayaw! Sunod rin ba? Kutungan di ka ron! Sunod! Kanya, goods na. Goods kayo! May bayad yung winner. Nasatisfied yung cake ko siya. Goods ka siya ko ano? Good, tara na rin. At least nakabayad ako. Yati ka, Paps. Sakit ka kulubot.